Maayong gabi, ma'am. Ma'am, inuma ang imong mga tambal para sa blood sugar, ma'am ha. Sa dili pa makakaon aron makontrol ang imong sugar level. Dayon likayan ang mga pagkaon nga mga parat, ma'am, aron dili musaka ang atong blood pressure. Dayon hulota pag-inom ang mga antibiotics sumala sa giingon sa doktor, ma'am. Ayaw undangi dayon aron dili na mobalik ang infection, ma'am ha. Dayon gamita ang baston or mga walker, ma'am, kung maglakaw ka aron malikayan ang pagkadugmo or kadaot sa lawas. Dayon, ma'am, butangi og bugnaw nga panyo o cold pack ang hubag nga party sulod sa pipila ka minuto, ma'am, aron mokipos dayon ang paghubag. Dayon, ma'am, inom ta og tubig kanunay, ma'am ha, sa tibok adlaw aron dili ka ma-dehydrate. Dayon adto rin ta sa doktor kung lisod ka o ginhawa, nay sakit sa dughan o grabe ang imong pagkalipong. Sugdi na sagaan nga pag-exercise og hinay-hinay, ma'am ha, aron malig-on pa ang atong panglawas. Ibutang ang mga tambal sa bugnaw o limpyo nga lugar, ma'am ha, likay sa adlaw ug ilayo sa mga bata. Sunda ang diet nga gihatag sa imong doktor, ma'am, aron magpabiling himsog ang atong panglawas, ma'am ha. Daghang kayong salamat, ma'am.